Kung saan ka to si Bernie karon? Yan siguro itong kisulong-sulong si ano ba? Si Juni. Bungot ba kayo to si Bernie gabi eh. Kaya lagi tumutungan siya istorya. Napatay na. I-update ba si Jojo natin? Update mo sa'yo. Luday. Nagring pa di ay. Sige pa sa bayot. Hello? Luday. Uwi na ko, chika ba? Asa ka karon? Pagsabayan ako, chika. Iba kabanda na gabi nagsabay sa dalan. Sige, singgita sa naod chismosa. Bitutugday da. Naman siguro to'y kaaway sa gabi kay dili man to siya kain dato. Kinsa ka to day? Unsa? Nahudyo ko kaila dato day man. Imo di gawasan. Disturbo kaya sa gabi day. Uy, di pa katulog akong anak. Sige, singgita sa naod chismosa. Sa naon. Di ba na yato ba na ko istorya sa inyo? Magsabaya. Di karong gabi kami nag-uban ni Bernia. Si Kwan ba? O lagi ka to si Bernia. O gabi naglaat sila tiri. Bungot man kato siya gabi kasi ang kaaway dito. Yan mo isusulungon daw niya karon kay gabi man kato. Nawa na dayon kay alanganin man sa oras curfew na. Nandok na kay basin dito pa makatulog sa prison pa. Na sabot-sabot. Yada uban daw lagi daw siya karon kay sulungon lagi si ano karon. Junior. Bungot kay day, gibot buka. Itumutungan mo istorya sa Bernia. Nga kuan lagi nagpa, uyab daw sila ni kuan. Katong taga-dam. Napungot kay sa day. Naambot ka ni mo, atuwi ko karon dito ila Bernia. Mut asa to siya, wa man nang update sa ako. Sulungon daw lagi daw niya si kuan, pauban niya sa ako. Iya daw lagi tukon. Naulit pungot, kay siya gabi day kay nadaot ang iyang isyu diri sa Rosario. Daga na kay siya istorya day, nadaot iyang ngalan. Tulig na istorya. Maupod man lagi. Kung sakto po na lagi na si Bernia, wala nang tanya ipakita. Nautok po bulinaw. Gusto man ipanghinangbog pa. Oo. Basta pungot kay siya gabi day. Pusa ko day, murag mali po manggod siya day kay kung sakto pa lang siya, wala nang tanya gichika kay kabula naman ka siya nagchismosa to iyang gichikahan. To ang iyang gichikahan po niya dito sa lain. Na kalat ni mo sa kong barangay. Na first time pag na siya na makaanong tao day, makatama ka na si Bernia. Lagi naglukuyaw kayo da. Mula na magtumo-tumo istorya. O kung kita man ka, di ata magsalig sa mga taong di ka nasaligan. Nang palang gabi nakasaligan kasi Junior di jud kasaligan. Mao bitaw dili kog salig dana. Tupa ko sa Manila. Kasi siya man lagi ako kasaligan. Luga at kwarta sa akong, para sa akong mga anak. Siya magkuha sa Palawan. Ako luga na, utres mo day, yatang niya 500. At tuka na ba mga bata day? Naasa ka nga paingon. Wala na ako singla day. Ulit ko. Mura karoon yung ting-ting mo. Lagi. Kasali ka karoon. Ay, nagusa ka diya sa playa eh. Sumunta kayo ka. Lagan gid kaayo. Nuban ka unta, usa mo diya? Road trip? Nugulig nuban. Di man mabinlan man yung akong bata diri. Bilin ako sa iyang ugangan. Nadi ay. Lain kay ko nang uban. Dagan di kay sila daw mga gwapo. Lain kina siya dik panguban. Sige. O sanik sa pagsaba ah. Sige. Diba pag chika sa ako kung na kay mga chika ha. Lagi. Magsabay mga grupo. Permintin na to sige. Muwi sa mga chika. Magsabkan pero ako magsaba. Basi ikaw diya. Lagi. O sige na. Huwag ka maglungat. Huwag ko paniup diri. Ganina rin ko giigang day. Ito igang kay da. Abay lang ko sa aircon. Ini akong gi-order sa kuan. Shopee. Tagbay di 8 ra. May na lang day kay para pang ano sa sinya. Kaysa wala naman. Sige. Amping-amping mo ah. Basta sunod ako, wala na ako ah. Sige day. Sige, amping. Sige. Iris na ko eh. Asa ba to si Inday? Ipabantay na ako sa bata.
manghod si. Ngayon kung pakalag diri ba. Pagtang ko sa tukay, timuad to sa kula Bernie, pauban na ba ito sa.